Ano? Zaman bon. Adto ta sementeryo ron. Kay dito na to. Iugbok ang nitad. Tungo. Nausap man na una-una man. Ayaw na lang dito sa minteryo eh. Ano man? Pwede man dito sementeryo bon. Anto na lang siguro daplin sa pa. Kay nakahinomdom ka ba? Sinoy Baldo, nakakita mo ko na dito sa kanding nga may inom og tubig daplin sa pa sa matunhay. Ya. Di man na to pirmi ikita dito ang kanding. Sa atong nasinati, dito sa sementeryo, kaduhan na to makita ang kanding. Unya kadaghan diya sa kakahuyan sa kalumbuyan. Mao lagi. Pero kasgarang ngita dito god. Adto man gyud dito ang mga tao. Ilisod kayo kung adto na to ibutang dito. Ang tendency, tingalig ang kanding. Mahadlok na noon, kitong daghang kayong tao. Di na hinuon musud sa litag. Ha, sementeryo lang lagi ba na eh? Mon, puno na pagmayo. Kaduha na nato makita ang kanding nito. Ana, mahadlok na to. Labi na nga imong gigukod. Ya, asa man na to ibutang ron? O dito, daplin sa sapas matunay. Ay, ikaw good. Pero sa pagkakaroon, di lang na nato ibutang dito ha. Ano naman sad? Saba kayo. Tingali unyag, mulikay ang kanding. Mahadlok, di na hinuon musud sa litag. Ano saba mga to? Pista bias manhuyog. Kasikbit sa kuan. Sityo sa sapa ba? Sa matunhay. Matunay. Oh, maudi. Ay, di lang kita mga to dito po na eh. Kay, Ano man? maihaw niya ko dito. Oo, no? Nya, pero, dayunon gito na to atong planuhan ha. O natural. Mangharana kita. Sa kanang higayon mo, suporta ko nimo. Ana, mangharana gito niya. Aris ako kay mag-practice ko. So, uy, unsa may kantahon dili mo? Ha? Kana kong tuyang god. Tuyang? Oo, tuyang ba tuyang? Si Flor yung pambisitaan, o niya, tuyang. Di ba kanang kuan ba kanang kanta nga kana tuyang ana tuyang. Ay! Si Flor ug si Hilin may ano, niya, mga batano, no? Mao na gitawag tuyang. Aw mao lagi na, mao lagi na. Sakto-sakto. Kanang ano ba? Na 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 ana ba? Unsa may akong buhaton na? Ikaw may mutuyog nako. Aw, Uy, ang trumpet ako. oh trumpet lang nimo gi. Okay. Uy, lain naman. Ayaw gi-disco. Ay, kanta na yun. Ah. They try. Oy, Toy, ano man? Ah, kalami ko na itong pahiyom ron. Kanang, uy, na mamalihog ni mo day. Unsa man na? Suod mo kayo mong dimit, no? Oo, suod kay mi. Nagkuyog na gud mi. Katim gud na nako. Oo, katimit ako. Unsa man ang tanay may sugo nako day? Ingna ya palihog sino'y dimit, doy. Nganitanyag si Sir Barlon nga, patukuron siya vibe sa kasa dining dapita siyang yuta. Sa kadto pa dito, sa ngadto pa. Lindot kina doy, no? Palihog ingon, doy. Ninduta di ana matoy sa. Nisugot na di si Sir Marlon. Aw, sugot ako na gud ni. Buwede sila mutukob sa kasa dining dapita. Unya, mangita pa sila lindot, ana? Hala, oy pagkahaya-haya ni sister. Oy sila nagyod. Magpa-adapt na lang jud ko nila. Og napabjoy lang lindot, ana? Ha? Kuya wag gud na unsa man na matoy? Doon ay tanyag si Sir Marlon na siya mo gasto sa tukuro nilang balay. Bisa ko sa kadakuwas na gasto. Kanindot, ana? Oh, Uy, kanindot di ana matoy. Uy. nindot mo lang. Basta kay sulti, siya, doy. Napag mas pinakanindot.
Unsa man na to eh? Basta mosugot siya. Nga magpakasal mis laklak. Lala. Paska ni mula sa sister. Unsa di malas? Kanina nga si Sir Montano, di malas pa rin, o tanawa. Di malas gud. Hoy, ikaw ha chancing nakaha? Ingon magugang nga di malas kayo. Tinoon man sad. Uy, mabdom jud ka pa ingon no. Oo, ato gugo pa ingon. Sulti ha. Unya magpaabot kung unsay pong niya. Ha? Matoy. Musugot gyud na si sister. Dili pa sila ana. Makatukod sila balay bisag asa diri napita. Kunya, pakapin pagyud ka. Oh, dili ako ipagkapin. Ang bay. Kaya kung dili siya musugot, it's a puira siya, Sir Marlon. Di na siya makatunog din ni Yuta, Adios, Patria Dorada. Goodbye, Philippines. Mawas na din di dapita. Cholalelala. Mo'y pait diha, Toy. Oh, pait. Ako mo'y tamis. Mauna nga kinanglan, musugot yun sinidimit ako. Kaya di gani, mawas na din di dapita. Timan ina. Tay. Manuroy lang gyapon ta, tay. Oo, namasin ta. Kailain na yung makadakop kanding, may nagkitay una. Tay, saan na nato, tay, uy? Daghan kay nang itaan ng kandinga. Maglisod dagdakop ana, tay, uy. Wabitaw nga mamasin ta. Sila gani si Baysidro o si Mama Amparo, kukuyog man gani. Ay, sister. Oh, sorry kay ninyo ha nga nadugay gid ko. Dugaya sa di mo, Uy, oy. pasensya jud kaayo mo gipasag-o pa mo tubig sa akong amahan awan ni una daos na akong beauty. Ganihan na kay mi paabot ni mo bayot, oy. Unsa pa may dugayan nato? Uy, tada. Uy, unya sa padali. Uy. Maayo man ang good news para ninyo no. Natural, good Naambot news lang. God. Basig di mo ganahan aning usa nga akong isulti ninyo. Unsa lagi na? Si Sir Marlon nisugot na nga magtukod mo balay bisag asa diring napita. Ikaw na ki sister. Unya pakapin si Matoy. Pakapin si Matoy package din man na sister. Mao na'y bati nga news. Ano man na? Anong bati man na? Nabuang na sila. Ngano'y pagkabilas matoy? Usahan ako sa matoy. Ako papilit na yung naong bumong. Sige, tay. Sagot, tay. Para ato tang mapatukod doon sa merkado. Unya, para doon lang kay tamangumpra. Kalito na, tay. Ay, ayaw lang dito. Ato na tas kampungag magtukod. Kaysa panahon sa tabo, doon natin pamaligya dito. Magnegosyo ba? Di ba? Sabi na di ka rin. Angang! Mag-business woman ko dyan. Gusto ka ako tatayo. Gwapa, di ka ako tatayo. Ay, wala pa ko mahuman. Unsa pa man? Duna pa'y mas nindot ana. Unsa man lagi? This is the most interesting. Interesting. Sting. Ganahan mo maminaw di. O maminaw gid mo na ako. Si Sir Marlon ang magasto sa tukurong balay. Isa na isa, digin mo magasto. Siya ratanan. Ala ka nindot. Sige na to, tay. Kabong Nabag ipakapin. Ano ba yung pakapit, tay? Natural! Mga refrigerator, mga washing machine, mga solar. Ano na, tay? Mga ba na Ay, convention? katong akong giingong pakapin nga si Matoy. Si Matoy kinahanglan ipakasal ni Laklak. Yes! I'm so lucky, girl. Hoy! Okay? Lipay rin ka diha. No? Ako malipay. Kagwapong matoy, tay. Sa gawa mo. Kung walay manaway. Kamu parisor mo ni Matoy? Kabati ang nagnaw? Ikaw kagwapa ni mo? Bisag gamay day. Wadyo ko gwapuhi ng Matoy. Package deal lagi na, sister. Ugwa si Matoy walay balay. Kadungog ka na, tay. Sultihan na to, tay. Papatay gastuhan. Napatay balay. Napatay si matoy na ko. Sa maniyay? Kay? I'm complaining. Kay Oy. Sama sana si Marlon. Uy, nga ulit taong na siya. Ngano si Matoy mag-iitudlo? Sama sa na si Sir Marlon. Nadagan kay nag-uyab. May pa si matoy. Way uyab. Yeah! Di mo gumusugutan na. Kaya ngilap kayo nagnaong. Kung wa kay gusto niya, gusto man ako sa iyo, tay. Pagsilo mo eh. Ano ka, sister? Ina si Sir Marlon. Nga, naon sa na ako pag-ayo. Kumusugot man gani ko. Doon ako i-request niya. Samsa ni siya, uy. Naghansog ka kag-request da. Ano man mo request niya?
Ay, da ako gihuna-hunaon. Unya na lang kay maikog tao, uy. No mangita na tas kanding na. Ano yung kambutan mo? Pagawa ni boy. Di para choy ba unsa? Choy. Ya, klaro ka. Di lagi ngiti. Ayuha gid ha. Kanang dili ta mawawan. Si mawawan mo gud taon oy nga. Bangan ka na ako mo kung si Matmundo mo kanta. Tanawon bitaw niya. Ki, ani mundo yog. Kabaw na ko. Tingalig mayabag na. Katulad itong gipraktisa lagi. Ah, sige. Bira din, bira. Aso birahon. Ya ba, tukar na yun. Tukaran na yan. Kataya. Andam ha. Play. Yara, play. Kasadyan tapna, dapit sa... Munay ko na may noon ka. Kulbaan mo ko. Katulad itong gipraktisa. Ika-intro. Ika-intro ha. Sige, play. Patay man na imo. Oh, Asa di ato? katong una ba? Katong tuyang ba? Aw, tuyok. Yan, gigi. Play, play. Tuyang to really be in love. Hoy, hoy, hoy! Unsa ka niya? Saba ka lang ha? Ako anoy nang harana lamin oy. Ikaw ra, oy. Siya ra, noy. Di apil sa siya noy. Unya! Wa may tuyang dire! Kami rin mas munday! Ah, noy din siya. Just once lang, noy. Kausa lang. Amo na ning padayonan. Hindi ka human mo. I did it my way na bitaw. Ah, kana. Ikaw sa? Magsige lang ka pa mo sa way tuyang dire? Ha? Sa way tuyang dire? Ha, munday! Tanawa lang imong nga ana! Nangitlog naman na! Tayo, panguha ana! Di man si Tuyang among gipangita, si Flor man akong garana anoy. Kabaw na koy! Payo ito mo nung ano diron. Sama-sama naman sa! Tara lang. Nasoyang upang Ay, asa di mo pagkakanta, oy. kita sa akong love Flor na. Apa dia? Sige lang, napay dagang gabi, oy. Allah. Useless rin atong pagkamisita dito kina si Floro. Si Flor din na day. Ay, si Floro, oy. Ako dulang, naksa. Sure ka?